Pag naog na kay Asam ta? Ano mo mga dadre? unsam ni sa Valentine's Day ron unsam taong ko eh. Anak gid kay kana. Pila na kabuk babae mga dadre ha? Unsay anad? Ikaw gani mi akong gipili kay ikaw mi akong asawa. Ana tanan kwarto rin nag-abang tag kwarto din na. Ay na istorya ay. Bunog tani mo tong kakwayanan dire eh. Wag tinuo jud yung kwarto gid. Tara. Diri na kagikan. Agin nimo. Unsan nang utuka nimo nun? Karon pa ni tabo nga Valentine's Day ang ako kang i-date. Na, tadi no. San taong kay? Ay nida. Kay imo kong gidate ra. Usa. Ikaw ni. No. Sawa na. Ako na i-date ro Valentine's Day bro. Na. Kikigim ka. Kwarto din usan ng taong ko. Ihasa gini mo paggamit ang ihasot. Ilagay ko mo sa hodi ha. Ano mo ko dato na. Aw na tas balay. Di ko diray. Sugot mi katong kukayanan nya kini noon nga kwarto na ni din. Ay to kuya nang kaway bayan. Si andog mga nang bayad ito pala ka kwarta-kwarta na usa. Andog koy bayad ani nga. Adi ka mo sodi ay kara sodi ha. Usa naman taong ka. Himbayan na ko ani unya di ka musud usam taong ko. Bayan lagi kana. Himbayan na ko. Lagi kay kwarta. Ako ni booking daan unsam taong ka. Ay mo kwarta. Siyempre, sa mo ako pa may bunga, ako mo ipadli di pamilya di siyempre ako mo kibaw mangita ko para na to. Sige, mao man gusto mo. Dem no ta dre. Sa taong ko. Ihasa gini. No ta ko ning. Sa abang nila na dili nindot ang sana magka. Napay TV. Ay TV palida ta palida. Aircon. Aircon. Nay parador. Porti gid ning nindota. Dali di haki kung awan sa niya kung abang niya kung sampay. Kompleto o siya. Asam ka? Dali bagi kung awan sa Hours. salida ta palida palida. Oh. Ay sa dida dihay. Ang sa ano man? Bunot sa utot mo. Kung awan sa dali. Dali ka. No. Gusto ginanaw nga ni boy. Mana man? Valentine's Day ron. Ako yung bala. Ang saw ko. Ana. Bara sa kabuang ni. Bala sa buwang. Dili dat ano ko ay ay. Unsa na sa nang utok ni mo yung taon sila. Mas ginaot ko kay bakos mo. Kuan ay kay bakos mo utok. Yung anhita din hilo nga maglipay-lipay ka sa Valentine's Day ka. Mas Iba na- pag-away ni hinunta. Ibo ay kung gidadret ni Rodríguez na kagikan ang naanad na kana. Di ba ko naanad na ka? Kapila na ka nabalik dire. Imbes ni mga rin dali no, mag-away ni hinunta ni noon. Sang taong kayo siya. Abi kini nakikita kalundong ko dali. Ako rin yung gisearch sa YouTube nga naali. Ani gan para sa Valentine's Day. Karon pa nahitabo ato mga anak dagko na. Karon pa nahitabo ka guwang na ta. Ni atos batang matawag ka na anak ko dire. Alang-alang kay sa una wala man tay kwarta. Ang sang Kaya kayo. karon na nang kwarta. Nanay kwarta kay ko na mo mga anak. Simple Sa ako may nila tanong gusto. na kwarta. Ha? Sa may pangitan mo? Nay, naaw may. Abi. Unsa na Mo na mamalit. Hindi na patay na maghihapon dito nila ibaw ang Valentina ron. Iro gire. Ang kaya. Saan na ni ay? Saan naman ni siya yun? Ay, ni ka. Ang saan ni saan mo? Dusan siya ba? Anak ko dusan siya. Anak dusan siya. Ay, korte nang naw. Kaya laon, butakan ko ikay ka. Sugan tao ba eh? Mo gani siya na yung maglipay-lipay ka Valentine's Day ron. Bye. Nalap git. Ikan. O, ito palipay ng dadaan eh. Nakalitan ko. Manong kalitan mo ka? Tungkol sa mga badlongon. Kalitan ka na yung unan eh. Isan tao ka. Pasali datag ka na ko ano eh. Ay, wag may signal. TV ni marunong na signal. Sige. Mo, kuan, hindi ka, mudo, hindi ka na ko. Dre. Anak, kapiyo na niya. Sama ni. Anak, sige, kapal niya. Gagakman mo na. Sama ni siya, oy. Ikap, dire. Sama ni lagi. Bagaan mo na. Anak, nagkina. Dapat, nag-ilis ka mato.
Ano na ako mag-inis? Ngayon ako mag-inis, ito pa. Gibati, mulit oy. Sa amo nito. Ah, eh, mabulit. Okay,